Kay limang ka base sa datos late no kasagaran. Oh, daghan kayo nga late nga kuan niya. Noting nga na siya prevention, na siya early detection, niya ang iyang mga early detection pud gyud nga pamaagi. Dili masad unta kayo mahal. Sa niya available sa atong hospital. Tanang hospital including sa atong mga public So Sir hospitals. Ronald no atos lang i-encourage labi na gid atong mga kaigsunan nga na minaw karon nga kung matud pa nimo kung way gipamati Magpa-screening Magpa-screen regularly. yun. Labi na katong nahisgotan na ganina Dr. Lin nga in fact, di ba, ang standard na karon is beginning age 21 age years old. 21 Pwede nang magpagsugod og magsugod screening. og screening. Oo. Unya, usahay sad like in our case kung mo bisita ka labi nag ma-imbitar ta sa mga LGUs, sa mga kaning mga groups, mo hatag man tag libre nga kaning cervical nga screening in partnership sa POGS nga mo bisita man ta sa lugar, mo hatag tag libre nga Yes. screening. It's unfortunate lang gyud nga dili pa jud kaayo lagi popular siya nga screening, and I think sad gyud nga ang uban base sa daay uban nga mga babae nga usahay i-discourage sad sa ilang partner or ma-discourage sad labi nag maminaw gyud nya mutuo pa gyud sa istorya sa ilang mga silingan. So ang importante Sir Ronald sa imuhang bot pasabot ni kinahanglan gyud maedukar gyud ta. Kay kinahanglan kita masayod una sa tanan. Una is masayod ta, at the same time nga daghan na among gyud na ikasulti gyud ang atong mga silingan, atong mga kaiglasan, pero Nya nindot Sir Ronald mangutana ato ta sa eksperto gyud kaysa mangutana ta sa silingan nato nga wa sa kibaw kana nga tagaan sa tas mga sayop nga impormasyon og mga duha-duha ana delikado. Pero sir, ako lang gyud na ipasupot nimo, what does EDJAC do to help, no? kini siya kay mao na sad siya nga we encourage nga unsa ka importante ang kining regular nga screening, kay in our case manggod katong mga patients nga like di cannot afford, for example, sa cost sa diagnostic procedure or screening, makahatag tag assistance like sa akong naisgutan nga mohatag tag libre nga cervical nga screening. Okay. Nya kung kinahanglan pa jud gani i-probe pa jud kung cancer ba siya or dili, mo provide pa gyud tag assistance kanang sa mga biopsy procedure. Nya kung in terms of treatment sa mga patient ma-diagnose og early nga stage, we provide surgical assistance sa mga indigent nga patient. Okay. So we pay for the surgical procedure sa patient kung ma-diagnose og early nga stage. Okay. And that's what we wanted gud unta nga Nga early stage early gyud. gud siya nga stage kay Okay. pinaka cost effective man siya nya sa nahisgutan na nilang Doc Helen and Doc Linlin nga dako ug gyud chance ni siya nga nindot siya og prognosis nga klase sa cancer kung early nga stage, then with corresponding treatment. Okay. Sir, nag-mention naman gyud ka, ako na lang gyud ning para ma-emphasize lang gyud ang maka-avail no sa mga services nato sa EDJAC unsay pang mapamaagi. Una kining ang screening of diagnostic like atong pap smear free man gyud siya labi nag moadto ta sa community sa. Yes. Libre ni siya for as long as mo qualify ang patient, pwede siya gi-pap smear, pwede siya gi-screen, then ato man silang screen. Now kung biopsy procedure ang ato rang requirements gani is barangay clearance lang og picture sa patient. Kay we also do follow up man, especially Naman gitay tao ana no nga mahimo sa mga follow up. Oo. Unya kung katong nang katong kinahanglan na gyud siya opera, mo na siya nga we ask for additional nga requirements like social case study report, kining sa BAR nga certificate para pag-certify nga indigent ang patient or ang iyang income is within our required nga limit sa income sa family. At the same time kani siyang of course katong iyang diagnostic gyud nga early diagnose ang patient. So kung masabit or mo comply na siya sa patient, makuan gyud makatabang gyud sa patient para siya maoperahan. Okay. Doc, nagisgot lang gyud ta og kining magpa-pap smear. Unsa may one time hinumdum ko no akong wife nagpa-pap smear siya pero wa siya because anyway, unsa may sitwasyon sa pasyente or kanang gusto magpa-pap smear, unsa may mga kondisyon nga pwede siyang ma-pap smear anang adlaw. So you mean preparation? Yes. Kana. Kuan kaning importante gyud kay na kay naiuban mo anha nga girigla sila. So dili pwede kung girigla kay ang makuha ana man gud maapil ang dugo no nya inig tan-aw na sa microscope puro red blood cells ang makita. So dili na makita ang
cells nga gikan gyud sa kwilyo sa matris. So mo advise me, mo anha sila for pap smear, ayaw tong naay menstruation. Okay. Oh, sige. So inig ka na sigurong before mag-mens, no? Or mga siguro a week after the menses, pwede na sila Pwede. na magpa-pap smear. Okay. And then another important thing to remember is kinahanglan at least 24 hours before mag-pap smear, walay pakighilawas. Oo, kay kanilaging similya, no? Mausad ni isa wato idugo pero ang similya po'y mag samok-samok dito inigbasa sa pathologist, no? So mas maayod nga wala po'y contact before the procedure. No At least 24 action. hours. Wala. Touch Oo. only. Yeah. Okay. Just pwede. Oo. Okay. Piting katawa ni Sir Ronald. Niya ka na nakarelate. Kuan mo gusto lang ko mo follow up atong gisulti ni ni Sir Ronald nga kaning mga pasyente mo pa-check up lang kung naa na sila gibati. Actually, I want to clear up the misconception nga kung wa kay gibati wala kay sakit. Yes. Because kaning HPV or human papilloma virus, it can actually affect anybody, no? It's a very common infection for especially for women who are already sexually active or who had kanang experience with sexual intercourse. So pwede naara gid na diha ang virus, no? Wala ra gid na siya nagparamdam. Pero eventually, it will develop symptoms. Kana especially if you get the katupitong mga high-risk types of HPV. So, muna, to emphasize, even if wa kay gibati, because most of the people with HPV infections, initially, wa gyud na sila'y bation. So, munang importante gyud nga magpa-screen. Maskin og wala tay bati nga dautan sa tong lawas. Okay. Arita ni Ma'am Lorna. Ma'am Lor, survivor ka, napulo na katuig. Pero ma'am, mo balik ta no sa pagsugod yun nimo. Kanus aman nimo na hibaw-an nga aduna kay cervical cancer? Tuig to 2004, sir. 2004. Oo, I think mga January. Okay. Oo. Pag nagtingala mong gukudok kay nagdugo ko ba? Pero dili usual na akong adugo. Anong tag 2 weeks akong dugo. Nya mawag 1 week, mobalik na po 2 weeks. Nya sa dihang pag last na sa months nga 2 weeks, kusog kaayo siya. Murag madlo ko ba kay ang arinula, murag dali ra mapuno. Imagine arinula ha? Oo, arinula gid Okay. sir. Oo nya. Natingala ko sir kay last na ko diha na ko na alarma nga murag na ay dako kayong bugon nga ni gawas. Murag kumo tiya din ako kadak-a. So nagtawag ko akong anak, nagpakuha ko lampin, may akong giputos. Pero wanan, perti na akong kuyawa dok og unsa to. Nya gisimhot na ako akong dugo, baho man. Mao barang bahong patay ba. So ang akong anak nga kamagulangan mo ay nisulti nga di na gyud na maayo nga imong daladalahon na kay murag nagpamati lang ko nimo nga magsige kag ingon nga kanang kusog man akong dugo ngano man ni nga di man ta ko usual nga ani. So murag na alarma pud siya pagkakita na niya sa dako nga bugon mo to yung siya di na pwede makinanglan magpa-check up na yug ka adto kag ubigay ni pa-check up na ipakita na aron mabiopsy ug unsay hinungdan nganong gasigi kag dugo. Ma'am, wala kay bation ato Ma'am Lorna na sakit imuhang lawas or sakit imuhang tiyan. Wala gid ko actually wa Kanto lang gyud gibati, imuhang sir. Oo nga. kanto lang gyud imuhang namatikdan. Oo nga, magsige lang yung kog dugo. Nya, na kanila gisang usay maminaw tas mga silingan, mingon pod nga anang natural ra na kay basig nagkuha na ka nagmenopause. Ana ko nga murag dili man gyud kay og menopause pod bata pa man ko pod tingali nga magmenopause ko kay Nga pwede pa man. Pwede pa man 43 makahimo. pa na akong edad. Ana murag dili pa tingali mo nang ningon ako yung anak ng kamagulangan may nagsingon nga ma ayaw paminaw sa silingan. Pa-check up kay mas labi mas maayo mapa-check up aron mitra sayo pa makabaw tadaan. Ay, mas Ug maayo. unsa na. Ma'am Lord, unsa man nakaapekto nimo sa pagkahibaw nimo ato nga naa ka nga kahimtang? Actually, ang ako yung gibati ato, nahugno ko dayon pagkaibaw na ako kay ang nagbasa man gud si Dok kay 15 days man Dok no, di ba sa Vicente Soto. Pagkaibaw gyud ako, pero sa pa ako kaibaw, giingnan ako ni Dr. Mercader daan nga kanang nagduda na siya daan nga katong nanggawas nga dugo. Mura, iyan siya mura lang ha pero di pa gyud ko ka final kay Okay. kasagaran sa akong na encounter
Okay. cancer patient, pero unya na lang kung final kung nana ang result. Okay. O so pagkaibaw gyud ako sa result dayon nga cervical cancer stage 2A. confirm. Confirm na gyud. Okay. So wa gyud murag nahug murag wa na murag kung gitabunas kalibutan nga wa gyud ko kasabot sa akong gibati dayon. Nya akong ipaibaw akong mga anak. Mo lagi naingon sila maayaw kabalaka kay naami. Andami mo suportar nimo. Ang amo lang gihangyo nimo nga tabangi pud mi nga ikaw sa imong kagalingon mo suportar po ka nga dili ka magpanghadlo kay na daghan mig nahibaw-an nga kana karong kasuha sa imong sakit maayo basta Maayo. early stage lang. Okay. So nakanindot sa imuha ma'am kaso kay imuhang pamilya naa dayon nimo. Nag-encourage dayon nimo ha. Oo, suportar todo. Okay. Nya ma'am, giun sa man nimo pag-manage no? Sa pag nga ma-overcome nimo ang imuhang gibati, ang imuhang kahimtang. Una gid sa tanan sir. Gidangop gid ako sa Ginoo gid kay wa may laing imposible no kung Okay. siya gid atong tawgon. Ikaduha, ang kaning sa mga anak nga ni suportar gid nako nga naagid tanan nilang suportar. Apil akong bana kay ang number 1 akong nagkuy ako mangyong bana. O mao na nga akong encourage gid ang mga kababayan nga kung doon na mo yung mga gibati nga sama nako dili gid mawas paglaom. Total na may daghang foundation nga kaduulan nga first gid nga nisulti gid nako nga kanang naagi foundation nga makatabang. makaduol si Dr. Mercader mo giingon ako nga suwayi ma'am kay naa sa kuan Ramon Abetes Foundation Cancer Center nga motabang gid nimo ana. Okay. So mo to'y gidangpan dayon nimo. Mao gyud ako nadangpan din sir pero doon naman lagi sulti nga base na sayop baron ang doktor nga kung nagdiagnose nako. So napa second opinion ko sa Mactan Doctor. Second opinion. Sa Cebu Doctor second Okay. opinion. Oo. Okay. Pagkuha ni Doktora Lara Sabal, confirm ang gid sir. Confirm gyud. Stage 2A cervical cancer. Alright. Unya ma'am, giunsa man nimo? Unsa may kausaban no sa imuhang kinabuhi? Labi na gyud no? Nga nana ka sa maong sakit. Unsa may kausaban nga imuhang na-experience sa imong kinabuhi? Apan ma'am, tubagon lang na nimo ha. Human lamang ning pipila ka mga pahinumdom ug dugang mga impormasyon. Kahibaw ba mo nga walay sintomas ang early stage sa cervical cancer? Matud pa sa gov.ph, adunay 500,000 ka babae nga na-diagnose sa cervical cancer sa tibuok kalibutan matag tuig. Ug 80% niini anaa sa mga developing countries. Kini si pagtukay Roxana katud yung mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Ni graduar sa niaging bulan ang 26,454 ka mga tinunan sa sekundarya sa Central Visayas ang mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kun 4Ps. Gitawag ang kalihukan o pagtapos nyo tagumpay na Pilipino, diin gitagan usab og pasidungog ang mga estudyante nga bisan sa ilang kakabus nakalampo sa ilang pagtuon sa high school. Lakip sa mga nitambong sa mga kalihukan mo ang mga student beneficiaries nga nagagikan sa Commission on Higher Education, Technical Education Skills and Development Authority, Department of Education, Department of Health, Department of Labor and Employment ug ubang mga pribadong institusyon. Gipahigayon ang nahisgot ng kalihukan sa Graduation Hopes Dome nga naa sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Karong tuiga gibanaban ang 300,000 ka mga student beneficiaries ang mograduar sa high school. Gipatuman ng street lighting nga proyekto sa Barangay Ilihan paingon sa magdugo sa syudad sa Toledo. Subay niini mukabat og 978 milyones ang nagasugikan sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan. Gisugdan ang proyekto ni atong bulan sa Pebrero ug nahuman pipila lang ka semana ang nilabay. Napili ang usa ka 19 anyos ka Sugboanon isip mao mukanta sa nasugnong awit sa kumbate ni Manny Pacquiao Floyd Mayweather Jr. nga ipahigayon karong Mayo 3. Ang hisgutang Sugboanon mao si Gail Banawis nga nagpuyo karon sa Bronx, New York City kansang inahan si Janet usa ka Cebuana samtang lumad nga taga Kidapawan, Cotabato ang iyang amahan. Nahibawan usab nga aduna nay nagkadiyang presentasyon nga gipahigayon si Banawis alang sa mga cultural, artistic ug sports events sa tri-state area. Mukanta si Banawis uban ng mga singing pastors sa Pilipinas. Kahinumduman nga ikaduhang higayon na kini sa singing pastors nga mukanta sa away ni Pacquiao. Ug maungkad to ang mga balita sa kalambuan karong simanaha, kini si Pagtuki Christy, maayong buntag.
Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo text sa 0928-5593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Okay, balik ta mga higala, no? Alang sa dugang mga kasayuran, o baka bot mong mo interact sa atong mga bisita karon, palihog tawag lang sa mga numerong 256-1679 o baka sa 255-5754. O baka ipadala inyohang mga mensahe pinagi sa to ang Pagtuki Mobile, ang numero 0932-848-7293. Ug amo sa mong giawhag mga higalat nga mo salmot, no, sa ato ang Facebook account, no, nga pwede mo post sa inyohang mga comments o mga mensahe, no. Ang atong pangutana karon mao ang share your practices in maintaining a healthy lifestyle, no. Pwede na inyong i-post, no, sa atong Facebook account ug atong siyang basahon sa atong programa. So adto na moy kay gayon na makaangkon og limited edition Pagtuki freebies mga higala. Okay? Unya dugang kasayuran, salmot sa ikasiyam nga gabi sa kabilin nga gitimahan og the founding karong umaabot pit sa 29 sa Mayo, alas 6 sa gabi hangtod sa tungang gabi nga ipaygayon sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated ug mga katambayayong niini. Sa ticket nga nagbalor og 150 pesos, no? 150 pesos mga higala, makasulod ka na sa kapin 30 ka mga museo ug mga dapit sa kabilin. Libreng makasakay og mga bus sa imong pagbiyahe ug makasuway og sakay sa Tartanilla sulod sa karaang distrito sa syudad. O sa kini katalagsaon og dili angay sipyaton nga kalihukan nga mosaysay sa kabilin og kultura sa Sugbo nga makita usab diha sa arte, pasundayag ug uban pang kulturanhong kalihukan. Sa dugang impormasyon bisitaha lang ang www.rafi.org.ph o i-like ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa Facebook ug i-follow sa Twitter. Mamahimo usab kamo nga motawag sa telepono 418-7234 local 701. For your seminar and training needs, contact Eduardo Aboitiz Development Study Center at 35 Lopesina Street, Cebu City at 418-7234 local 108. It has function rooms and plenary hall with Wi-Fi connection. Eduardo Aboitiz Development Study Center, where a meeting of minds takes place. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki has a new segment called Barang Garbo. In Barang Garbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussions about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph. Some of the recent topics of community are on how to become a modern-day hero, youth's role in nation building, and are we ready for the new normal? For inquiries about community, you may email at rafiorgph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. Okay mga higala, adun na pa kitay igong panahon, no? So mupadayon na ta. Yes, Ma'am Lorna, no, kaganina ni biya ta before sa atong painumdum. Ma'am, unsa may kausaban sa imong kinabuhi, no? Sa pagkaangko nimo, no, sa maong sakit, unsa may kausaban diha sa imong kinabuhi? Ang akong nausab gyud ang akong kuan sir. Sa una kusog man gyud ko mukaon og kanang dinlata. O nya kaning mga noodles. Murag nawala na nako sir. Kay murag, so ang lifestyle nimo, no, labi na gyud sa pagkaon niini imo nang nausab. Okay. Unsa pa? Kay daghan kong nadunggan nga istorya nga
kung mukaon daw tag mga linata, daghang preservatives dok, di ba? Oh, nya dili daw na pwede kay kanang maka-cause pod kuno cancer. Okay. Tinawa dok? Sige, ato nang pangutan-on ron sila sa Doc ana ha. Oh, nya. Okay. Kanang kuan sir, kanang daghan ako gyud giusab sa akong kuan, dili na ko kayo pod hinginom anang soft drinks. Oh, nya. Murag igo ta ni day. Oh, kana pong barbecue. Okay, Pero barbecue. dili daw kuno na pwede kay sikun sa pagseminar sa kumbana sa Abetes. Ginadili daw kanang sinugba nga kanang pinapagod gyud. Yay ka, mora ba sa ginahilig? Kay dili kuno na maayo kay maka-create pud kuno na. Okay. Oh. Mo nagiwal na mukaon man pug kog baboy kay ingon man si Doc dili ko puno pwede kung di na gyud ka mukaog karne. Pwede ka makakaog karne pero ibutang sa lugar nga murag ginagmay na lang. Ginagmay kontrolado ang pagkaog kandi. Pero more gyud ko sa utan. More Okay, ko sa utan. vegetables ha. Oh, nya nag-herbal pug ko together. Okay, Oh. herbal. Oh, nag-inom na ko og kanang giingon nila kanang guyabano nga dahon. O mo na akong giinom, then nag-inom po kog kamunggay nga ako lang gilaga. Dayon gidungan na nako sir ha. Gilaga ang kamunggay, Ma'am Lorna. Oh, pero- Nga gisaglan og Nay gisagol nga ko kay manok o unsa man? Dili sir kay Dili. kanang naaman mi sa among kababayan-an pod sa pahak, no? Nagbuhat man mi og kanang luya nga among gi-powder. O nya cancer man pod kuno na para aware sa cancer, di ba ma'am? O so nagbuhat mig powder nga luya, dayon maglaga ko og kaning guyabano og kaning kamunggay akong dunganon, akong butangan og luya. Okay. Umay akong imnon para pawa sa baho pod gamay butangan akong limonsito nga katunga lang. Umay akong imnon. Murag silbi akong daily dayon akong gihinubig. Okay. Oh. So herbal gid, ma'am. Oh, herbal yun. Ma'am Lor, unsa man ka importante no nga ma-prevent og kining early detection sa imong experience ha? Unsa man ni siya ka importante? Ay, importante gid kay na nga kanang magsmayo gyud nga naagid ang pap smear no kay katong sa ako man gud sa panahon pa sa batanon pa ko makadungog kog daghang istorya sa mga silingan kay taga Iligan 21 years ko sa Iligan. Dili libre mi sa una sa kuan among hospitalization dito. O Mindanao Sanitarium and Hospital pero di gyud ko magpa-pap smear wa gyud ko kasuway pap smear sukad kay mahadlok lay ko kay kana ilang giingon nga sakit. Dili ko ang daghang kag bation nya unsa na daghang mag-agi kuno kag mga proseso nga daghan. Wa gyud ko mag-pap smear. So pag diri na kiniliging naanatay bation mo nandiha na ko nagsugod nga pap smear. Okay ra gyud kayo ang pap smear kay wa gyud problema, way sakit ka nga bation wala. Ang nakanindot gyud kay mas may gyud ang nay pap smear kay naa ang early detection diha kung nakay gipamati. Makit-an. Makit-an dayon nila. No? Alright. Nya kini sa imo ning nasinati, Ma'am Lorna, unsa man gyud ka importante para nimo ang suporta sa pamilya? Gikinahanglan gyud ang suporta sa pamilya kay kung wa ang suporta sa pamilya no kita maluya pud tang pasyente. Kita gyud mawad-an tag paglaom kay way mo agak nimo walay mo kanang abiba nimo nga mapadayon ana kay naami nagsuportar nimo. Naa gyud mas nindot na ang pamilya. Mo toy nakapagaan, ma'am, sa imong giingon nga bugat nga gipas-an mo murag gipatungan sa kalibutan. Murag paminaw na ko lagi atong panahon na sir murag wa na gyud paglaom murag hugno gyud tanan. Murag paminaw na ko ba nigmata na ko makamata pa baka ko no. Buhi pa baka ko. Pero Ma'am Lor, survivor man gyud ka, na humana man gyud tong imuhang kalbaryo apan nagpadayon gihapon ang imuhang mga gibuhat nga kanang healthy lifestyle no. Unya herbal ug uban pa. Ma'am Lor, unsa may mga advice nga imong mahatag labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga anaan na niining maong matang sa kanang sakit? Ako lang i-advise sa mga kababayan gani at last week dito ko sa nagpalit ko kaning mga gamit para sa akong kalingawan karon ba. Unya doon ako'y nadunggan dito dok nga nagsigi kuno siya dugo. So naminaw ko.
Nya, ni-interrupt ko kadiyot. Ako siyang ingnan nga, kanang ma'am, kung pananglitan magani ka na imong dugo, anang nilas na ganig 2 weeks, ayaw pagkumpiyansa. Kay mas maayo gyud na siguro o wa pa ka kapapap smear, maayo gyud magpapap smear ka kay aron may baw-an nimo kung unsa na. Kay ako biya diha ko nagsugod sa dugo nya wa koy gipamati ato bisan gamay ha. Wa gyud ako normal lang gyud akong paminaw nga nagdugo lang ko kay wala na ako akong monthly period, pero dili man kay ning dangat man gyud og 2 ka semana nya ni undag sa kasemana ni balik na pud. So kung tambag nimo ma'am, mas maayo gyud labi na sa mga kababayen-an nga pareha na ko gibati, mas maayo gyud ang early detection pap smear gyud ta kay Pa-check up gyud. pa-check up gyud sa bigay ni di ta angay mauwaw ana kay dili lang kay kitaray nahitabuan daghan ta. Mas maayo gyud na nga naa ako gyud mangusog gyud ko. Pag ingon ninyo nga ayaw mo pagpakadlok kay kinahanglan gyud nga naa gyud ma-check up gyud ayon may baw-an kay aron matabang pa kay basin pa man unya dako ang kabasulanan nato nga makaingon na ta sus nga ano wa man gyud ko magpa-check up nga naa man day unta. Nga naara man gyud ta na Naara siya. man gyud unta ang Vicente Soto na man gyud mga gobyerno nga available nga mutabang nato. Di kita mauwaw dili nato na ikauwaw kay dili lang kay kitaray na gibati ana. Mas the more na gyud hinuon tang malipay kung ma-detect nga sayo pa kay matabangan pa ta mo last pang atong kinabuhi og dugay makaserbisyo pa ta sa atong pamilya og sa mga katilingban nga nagkinahanglan nato sa atong kaugalingon. Manora, daghang kayong salamat mama sa imuhag yung pagpaambit sa imong kasinatian karong buntaga. Thank you kayo. Salamat Yes, kayo. Doc, inyohang hinapos nga mensahe alang sa atong mga suking tigpaminaw. Doc, unya ay kalimti po ninyo ha ang atong importante nga mga activities no for this month. So, I would like to take this opportunity nga mag-invite, no, mo imbitar mi ninyong tanan nga mo appeal karong hapon nami gitawag nga Lantern Walk. So, this is parang advocacy para makaibaw ang mga tao unsa ning cervical cancer o unsaon paglikay ani niya. So, magsugod karong alas 5:30 diha ta magtapok sa Fuente Osmeña Circle. Okay. And then please wear something red, no? Okay. T-shirt baka nga pula. And then mo march ta or maglakaw ta gikan diha padung sa Capitol grounds sa atubangan sa Kapitulyo. Unya natay short program na pagabuhaton didto. Okay. So I hope maka-attend ang tanan. Unya napag-iisa ka major activity this coming May 9 which is the sa buntag, no, pero karon gabi man ta kay para makita gyud ang atong lantern nga musiga. So inig ka May 9 buntag ta adto ta sa Cebu City Central School. Okay. So we are going to attempt, no, to break the world record for the most number of women screened for cervical cancer and That's its May pre-malignant lesions. 9. Karong May 9. Alright. Oo. So I hope to see everybody there. Okay. Doc Helen, Amorin, salamat kayo, Doc ha. Sa Ma'am Lori, thank you kayo, Doc Lori. O Sir Ronald, no, daghang kayong salamat sa inyong pagtambong karon to. Of course, ang ato ang mga kaigsuunan sad. So mga igalaw, ni tay panahon din tapos ang tong tulumanon sa ngalan sa kong kaubanan sa buhat, si Miss Roxanne, si Miss Jane Pabiliar, ka Ma'am Heidi Palapar, ka Ma'am Dumicho, atong Chief Operating Officers Foundation. Muingon na lang ko hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw stasyon. Mayong buntag, mga Bisaya. Kay ba mo nga ang Cervical Cancer Awareness Month subay sa Proclamation number 368 dugang paniini ni atong tuig 2005 gipahimugatan sa Department of Health ang importansya sa screening pinaagi sa pagmugna sa Cervical Cancer Screening Program ubos sa DOH Administrative Order number 2005 to 2006 kini pagatukuron sa matag rural health units, district hospitals o provincial hospitals. Kini si pagto kay Roxana katod ni mga gagmayng kaalam. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan.
Ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.